Asa pa ilain ang suryaan? About na siyang Fandesal. Asa yung Fandesal? Yan, walang kukan. Asa yung Fandesal sa ron? F ba? F. Rush, Paiza. Sa asa ni? Sa solid badminton ni siya? Wala. Nagawas rin siya? Sports, oh. Wala siya sports ka naman? Ay, Adan series? Hindi, dasugdan siya. Di siya sugtan kay kuyog ka? Di, uy. Pataka. Dili. Patay ka ron. Strict kaya mama. Uy, sorry kayo eh. Mura magmanghapak na siya na ako bayo po. Storya ra good. Storya ra ni. Sila may gaduot na ako nga suryaan na siya. Bali ko na sila. Okay ra. Okay, Roy. Okay ra ka. Okay, ako. Okay ra mo. Ikaw. Oh. Ako dili. Murag mambikil siya ba? Wala na yan. Joke ra, joke. Joke ra to, joke. Eh basi lakaw mamlaki kunya kagalit ba. Takon. Sige. Ayo po. Joke, Roy. Sige. Dili na to suryaan ron kay murag mambikil man siya na ako. Sige, mensahe na lang para niya. Tarong sa eskwela, naot nga, iyang matagad ang reply. Ano pa ni reply? Di mo siya mo-reply mo, Rich ra. Mo ingon ra, sige J. Pero okay na po na. Di na ko modunga kay marusig mabiklan mi ani ba. Gamay-gamay ra ni pero muraog. Kuan ang kasko ba? Makatumba gyud ba? Sige ka na ra. Shout out ko sa mga amigo dira, mga choy. Shout out ko nimo ya. I-shout out ko ba? Ako mo shoutout mo? Kana ka sagitan ti ka? Shout out ra mo niya mo ang badminton club, TNHS Smashers day din sa mong TNHS band. Kamo. Shout out ko sa mga amigong gwapo diya. Shout out sa kong mama nga gwapa niya gisugtan ako niya laag. Congrats.